A few moments later. Saan na yung lugar ate? Pangpang. Ah, Pangpang. Okay. Sa Pangpang ni guys. Pangpang. So, padong may karon na to guys sa dagat. Good morning guys. Have a good day. Padong may atos. Dagat. Dami dari sa Pangpang. Ubay. Dagamang tricycle driver. Yeah. Tata. Kalisod-lisod din tao no. Kuwas isang tricycle guys. Manginhas na to ba ni Mininjodes Kuya Ken Ken. Alright. So abot na gazin may murag lajo-lajo gazin to kadto tong mga gibaklay. Wanita da ron guys manguha taog kinhasin. Taon na ka. Wow. Ito na guys. Ay bish pananday dani. Ayan na. Tas kin guys ay munit nagbagungon. So dako na isang fish pan guys. Sumpay na nga tos dagat. Mas papa guys, mukha na isang bagungon. Deke nga na, nabitaw imo sana na to. Wala, okay dami. Tanak ko dali. Kaya. Wow, dahil nagkuhas ko yung kin guys. Tanay, kuha ni papa. Kanta ag bird guys. Dunan. Uy, nawaan. Matama ko na to guys kay manguha ko litub. Oh, litub. Bagungon di ay pastilan. Nasa bird kanta. Nice ag kanta ni bird. Ato ni kuya ko, dato ka. Dahil ko guys mag tamak-tamak. Okay. Anday harus mahug. Dalid sa. Ay. Kumbatiti. Dagha kagwa pa dir. Dari ko guys, mangita po ko dari. Ha? May si the look. Ah, okay. Asa daan sa buho day pa? So, ani day guys. Kilid-kilid. Ken! Ayaw, dan arak ka kay... Tigingging, arang ka, haslir ka jo. Ito. Dari guys, mag-try kong pang-ut-kuut. Tapos tata naghanag kuha ito ah. Gating si nag-agi. Okay. Ay di ara. Mani pa? Isud. Ani? Ada Waisud? Oh, di guys, bagungon mo ni bagungon si guys. So nakakuha na jud ko. Bagungon. Dari guys. Makota. Na ba? Mulawas mo kunot. Alright, unas pa pag-abril guys. Masam ka naman. Okay, so narira guys, mag-ngot ko utrata. Guys, yung isa. Uy, di apa? Ya. Uy, di guys, di atay dake. Hala guys, yang nakuutan ya. For the first time. Mo yang kuha. Anas ko ini guys, ana ni ron. Manginhas na. Uy, dapat. Ala, gede-gede sila guys ya. Kim, anak mo Kim. Sama.
Ngani ra dai guys. Uy dia guys ya. Halo dia guys. Era nanang kok guys. Dapat le dia ra. Teman taglad nga daerah manis de. Oh. Daerah ko ti. Dari daghan ang kuha dari nagtapok. Hala guys, dari ang kuha guys ya, ang nang lipadza. What's that? Unsa lagi na? Unsa na dar ako kay na ko daghang kuha dari. Nagtapok. Guys, ang kuha tuway, bagungon. Mama to pa mo kog ladyo nga di man dari nang gitapok-tapok. Maanda guys, guys. Kupon ra. Magtapok-tapok ra sidya. Guys, no. Guys. What is this mang humuk-humuk? What's that? Sama na. Kalipat ni, mamaak mana. Kuda na. Uy, uwang na. Tara, na guys, ready to kit-kit. Lah, ginukadlikan. Lah. Kada na. Agad ba? Nagtapok-tapok ra maday zati. Dia, dara ibutang. Maklas ang kamot. Lah, ning dagan na. Nara maday zabdani. Naras mga yan din eh. Kuha nagsik. Yan na guys. Kakti dadak kita ka. Ano pa pagkang tuod man. May klaro na yung kauban guys. Tuod na may ibutang. Yan guys. Ada pa ituway. Mga napagan. Yehe. Guys. Ada ka mangkuha ka tinging. Oh. O ganit eh. Kadarap mga putra ko guys. Pag. Mau lagi. Ha? Na murah. Ada res mga dalita dari ibabaw. Bo. Ih. Abi ko gani guys, zaman ning tiil. Oh, kuwang gati. Para mangat ning duha dari guys. Para mangat ning duha dari. Ora sapaw nang kau kay sa batang-tang sang kau dia. Kamas. Kumbati. Kamas gyud. Yan na, manginhas. Pa. Alright. Sudah. Mga mangkamang minari guys. Mahikam-hikam tara rin. Diba? Yan na. Okay, ano ba tayo mo mag-agian na? Yan guys, I love it. First time sa kumakakogi nga ni guys. Hala. Mas mga nga ni guys. Ano ba? Nagsik. Udah. Tara guys. Isang tapok. Tapok sila. Tapok. Wow. Ha? Talagi ito pikas kita. Ito ta mga bagungon. Kami dato pikas guys. Dari mi agi kaya to mis pikas. Mga big bagungon. Manghinay sa tada ni guys, agi. Kaya naidaghang ugat-ugat sa ni bakaw. Hi Kimi at my loves. Napa manapares mong kao, ma? Tala ka guys, padong mi dato guys, kaya dato kuno to gipahubsan. Sudari. Dato man minanghuwa ganihag bagungon dato to. Sila papagabril to dato. Tiging nagdanas ang mangkuha guys to. Anak ka dari mga fish pan dia, degge ang buyag. Dami daris pang ubay. Nakakasud lang fish pan. Pang ubay ma. Nas kimiat guys ning sunod guys ya. Gapandong kay init. Dari mi guys ya. Mas kuya mo na yung nagbantay dari. Dili mama akya. Itoy. Yung labot na. Sila papa. Arata dari. Agani ma. So guys, nakakuha mi dari fish pan nga gibutangan og sa tuingan niya. Kay para kuno palumot so tayo uli agad ang kuha. Pastilan na gining. There's couple do. Dari itong kita sa wala mo kakuha dito. Wa man mining adto. Kanira lagi mo nakuha danan boss. Kana raya. Nagagmay ari. Kamu ay na lang na ito. Ha?
Tago lang man. Pwede raya? Kukumingon kaya ako yung... Tari may manguha guys ya. Tari manguha dari kay gipahabusan na si Ja. Natin na. So to sila nikop to sila. Ano ba? Manguha to sila isda. Ano na Papa Gabriel bi. Kote, sunod eh. Dari may manguhat guys dia. Okay. Dadto. Laum, halati, mulubong ka na ng gamay dati na. So, video ra ko dari guys kay katong among unang gikuhaan naman itong fish pan, gihiluan. So, delikado. Ken. Pastilan Ginoo ko. Aglads ko Lord. Okay. Kumati. Okay. Yan kuha guys. Paghinay ha. Okay, grabe nagtuad dari fish pan guys. Uy, dari karon pa ko kita nga mga fish panan guys nga grabe loud si saka kuan dakun oh. Grabe. Salamat. Thank you. Tulungan ka na makakaidagi. Ah, maritikin do. Ha? Ayaw na naman. Salamat. Grabe sa guys, mga arburay ug isda, masuk pasngan. Dali bit suko na dali kantiyan na ning. Ya wala sa mi. Salamat, sir. Tana. Ha? Dami abuhi pala matunda. Ha? Dagan. Dina guys, sana naghana ka adjong bagungon. Dada po dia. Lang ka na. Tuway. Ang tukon bibi. Ora to takab sa kaliro. Uy, di anas kimyat, nalingaw nagpangmukpok. Darag tilapia guys, ipangaso tiginging natulog ka buok. So na guys, sinabaw nga tuway. Okay, mazo dari guys kalandong kay napoy kalubihan na ris. Likod. Uy. Ano guys, tuway nga sinabaw. Okay. Na guys, mangharusan og kamunggay guys arong lami. Agat. Tugmok na guys, sa tanang lunod agat ang kamunggay. Wow. Na guys, agamong sinabaw nga tuway. Kano nga buak na. Wow. Fresh na fresh. Namiya oy. Na guys, agatang kinhasunog atong fish. Tilaping. Guys. Nganta guys, ngaan kimyat. Kan Kim. Ay. Nganta ngaan. Yoto talenzo. Alam mi sabaw uy. Yarag mga lagan ngaan na. Nganta ngaan. Dami guys, dami ko. Ngayon. Mandu mandu. Sinog ba day oh? Kana day? Ay, nagpista ka na day? A few moments later. Guys, ya. Ang panlugitan. Saan Kislo agpuan suka. nagdanog lubi ng isa. Namuwak. Ako maoy badyo. Sabi? Hindi po magsisi. Uy. Bugasan na. Butong lagi na, butong. Ano man nagsisimputan sa utong. Na, namimik si Jara. Para sa. Ha? Sampul, itong sampulan. Hawa day. Dara guys, itong sampulan guys. Rumot kita mo. Muna na siya guys. Hindi na mo ko na makuha. Awa. Ano di Wow, kan siya guys may hanggiingan ni Jung unod. Sino suka? Ya, suka, where the suka kin? Suka kin. Ipatilaw ni Papa para madugangan mo ugma. Ada guys, mana itong suka, dera. Tara. Kita. Yan na nagsabot ang suka. Katong suka. Isang luya ito. May oy. Guys, mga tagsisir, kami akado. Da, parisan na magbahaw. Kumati day. Inday. Suka nga Kumati. Kumati kimyan. Sa grabe ka. He, magpukman. Tuwing nga na si guys, atang dagdag ka na makuha na ito, gunod. Sabaan na mga dyan dari. Tuog na ko. Sabaan sisi, karaw-karaw. Ma! Apa mo gani mo lang? Inday sig tawag gani ha. Kanos Gani ha. Dili ha? Sino naman nakaatbang man. Dari mo raon man mo. No tayo mo ba? Yan na guys, ya. Bailo mo tata ba? Para man din basta tata ni Taan sili ako. Day, tanaw day.
Kantanin do sisi guys. Sisi. Ini kana kana. Persig bahaw. Persig ba ha? Agay. Guys, ang mga diri pas ani mga sisi hagikan datos dagat. Tay guys, ukana ka hambalap. Pud ana na ora kapoy. Hoy na pagkaw, mapay ako sa to. Sisi. Gaba. Ay man takton na. Nami apoy guys, sasawan na tog supa. Murag ko na. Wow! Sige, eat na. Lagi. Apa na? Wow, kanak yun. Ikaw nagpalit. Kargada na. Tantang nga, di katang sinday. A few moments later. Muli na mi guys. Na human na mi dato panginhas. Yan nga ano pod mig sisi. Kamian maday ni sisi guys no. Pwede ah. Kadto fish pan na ris ubay. Dagat kaso dito sa dagat guys pagpangha na mo sisi. Wa ko kadag cellphone kay kaingan makugla jo agwan ba. Sus deura man di ay. Ano pa na madag cellphone ha pag ngadto ako ka dag kamera. So at least na enjoy pan mi dito lori-lori ka ba. Okay. Nanang kaaban ya. Okay ra ka? Okay yan. Naligo na sila guys, ako maligo. Malagbabaho ba sa kaligo? Nalingaw mo pud mi guys. Puta na mo nga tayo, para kong lula. Uyang. Tani una sila sa Gabriel. Tricycle lag kami dali ng baklay rami. Baga ka kalubihan. Then na fish pan na guys na fish pan. Dana. Dadto dito spikas fish pan pud to guys, dana fish pan. Grabe na ka ada fish pan guys. Uy. Rang sorte ada rig na dao guys no kay libre na sila sedaan ba. Tino. Hayahay kayo ba? Lala may sayo guys, grabing laduag ang manggibaklajan uy. To. Ito guys, katong nay kalubian dito to ah. Unahan pa sila na. Grabe. Laduag man day ka mga lakwan. Paway sa may karide.